What's up mga higala? Ako na po na inyong ubos nga alagad, Dre. Wow! Kumusta mong tanan diha? Nakapaniud to na ba mo? Sakto, nakapangapi na mong tanan diha. Ay kalimot og kape ha. Karong adlaw mga higala, nakoy nasud sa akong nahuna ba? Para ni sa tanan natong mga higala diha nga pag-uwan og kagwapuhan ilang gisaw tanan. So, sa mga higala na tong mga itsuraan diha para inyo ning tanan. Pero lang lagi ang atong hisgutan, siyempre daghan og advantage ning itsuraan ta no. Pero naapoy disadvantage ning itsuraan ta. Mao na atong hisgutan karon. Pero una pa, click sa subscribe ha ug notification bell para updated ka sa atong mga video nga bag-o ba. Let's go! By the way mga higala, mangahi lang kog pasensya niyo daan kay medyo kusog-kusog jud kayo ang hangin diri nya basig di mo makabati nako, pero ako pong buhaton ng tanan nya. Kusgon akong tingog para makabati sad mo. Nga na ta mo kapinangga. Di na nato ni dugayon mga higala no, ato nang sugdan ang disadvantage og hitsuraan ka mga higala. Pinakaunang disadvantage og hitsuraan ka or gwapo ka higala, daghang lalaki ang masuko nimo. Kay ngano, ang ilahang mga uyab samot nagbigatlon pud gamay, magpantasya na sa imo nya. Siyempre ang ilahang mga uyab nga laki samot nag-alanganin og naong, magduda na sa imuha, magdumot na sa imuha, na ay chance nga nigawas nimo at ngan ka. Samot na ning uban babae mga higala nga itsura ra po'y giapas, siyempre magpantasya gyud na sa imuha. So ang solusyon na mga higala, mahadlok naman ka nga at ngan kay nigawas, ayaw na lagawas. Ikaduhang disadvantage mga higala og itsuraan ka, kini medyo 85% accurate gyud ni. Na ay chance nga og naa kay uyab, labra ka sa imong uyab tungod kay itsuraan ka. Na ay chance nga gisugot ra ka niya, anak niya tungod kay gwapo ka. Nya ini kadugay na makailan sa imong batasan, abiyaan na ka. Kay lagi gisugot ra mga tungod kay itsuraan ka, di ba? Aw total itsuraan man ka gwapo, magkapangita na lang pug lain. Ikatulo nga disadvantage mga higala og itsuraan ka, kini gyud, kasuyaan ka sa imong mga barkada. Kay every time nga man chicks mo, ang mga chicks imbis mo duol nila, sa imo mo duol tanan. So siyempre imong mga barkada masuya sa imo, na ay chance ang solusyon na nga ilang buhaton sa sunod nga maglakaw sila di nakapakuyugon. Total kay itsuraan bitaw ka, pagsuroy na lang pug imuha. Unya karon kay nagsuroy-suroy kag imuha kay di na lagi ka pakuyugon sa imong barkada, musud na ning disadvantage number 4 ug itsuraan ka. Gukuron kag 150. Kaila kag 150? Kay bisag asa ka maglakaw-lakaw ron daghan na kayog bayot. Nya kuyaw na ra ba kini mga bayot kay daginuton gina mga alanganin samot na kag ikaw nga itsuraan ka. Ug nga na imong style dali ka makapalit og motor. Dali pug ka masakas langit na imong style ug malangit man gani. Disadvantage nga ikalima mga higala ug itsuraan ka samot naggwapo pa jud ka unya buutan pa jud. Maamong ka sa mga gwapo nga magsigig binuang. Kay siyempre ang mga babae samot nasakitan na kay ilang mga past, mga ex nga uyab mga gwapo nya gibinuangan sila. Makaana na sila nga ay di tana kay gwapo man na nya kasagaran sa mga gwapo biyaron magbinuang. Di maapil ka, maamong ka silahang, maamong ka sa mga gwapo nga nagbinuang. Napadyo ko'y pakapin nga disadvantage mga higala o itsuraan ka. Kay kasagaran sa mga babae ron alanganin na gipangita. Pero ang uban nato mga higala, palusot ra to nako kay di mo ko itsuraan. Bitaw mga higala, para nako kitang tanan ni itsuraan. Nagpuyo lang kita ning society nga daghan kayo judgmental. Kay bisag ako mismo, buho akong naong, balinsiwag akong ipon, itong pajug ko. Pero proud ko og kontento ko kung sa inaanak ko. Kanilay timan mga higala, may tsuraan man ka or di, be confident and proud of yourself. Ayaw padaan ang unsay pangsultian ng uban. Kay kitang tanan usara sa pananaw ni Lord. So mo to mga higala no. I hope nalingaw mo sa atong gihimo nga video. Salamat kayo sa pagtan-aw, pero ayaw jud kalimot og click sa subscribe sa notification bell para updated mo sa itong mga videos nga bag-o ba. Mo to mga higala, be proud of yourself lang and relax. Long live! Gutom na.